Ma, kaila ka unsa ni? Man, Kani? sagot. Kani ba? Kana? Bilog na ni. Ha? Sa unsa man na? Nakaya abi ko ka picture di adik ko. Ana. Ay, nanang akong Google AdSense. So ang iyang atubangan, ang iyang logo. Dayon sa likod, gikan pa man dinig Malaysia. So si mama wa pa man day kaila unsa nang Google AdSense, so wa gyud sila kaila ug unsa ni ug unsay purpose ani. Whew. Good day. Karong adlaw is January 23, 2019, and this is the unforgettable day of my life. Kay naabot na ang akong Google Pin. Tadan! Okay. Okay. So, mo ni ang akong Google Pin, no? Gikan pa daw kuno ni siya sa Malaysia. Oh, na-note dire. If undelivered, please return to lock bag number 1586 Special Project Unit Pros Malaysia International Hub. So, gikan pa dinig Malaysia. So, nganong naabtan man ko aning Google AdSense Pin? Una, na-meet na ko ang requirement sa YouTube nga 4,000 watch hours. Ug ikaduha, na-meet na ko ang 1,000 subscribers. So far, karon na ako'y 1,850 subscribers. Thank you ninyong tanan for subscribing me. And then, na ako'y good standing sa YouTube. Those are the three elements nga gina-require sa YouTube aron makakwarta ka. So, pera na ni siya. So, congratulations to me. Thank you di ay sa mga supporters nako diha. Great ko ninyo tanan, especially ang akong bay, akong amigo diha nga bago pong nag-monetize si Mark Lowell Pulido. Subscribe po sa iyang channel ug ayaw mo kalimot niya kay kana siya puhon mahimo po na siyang sikat pareha sa uban. So unsa din ni ka importante ning Google AdSense? Importante ni siya kay mao ni hinungdan nga makadawat kag sweldo, ma-verify ang imuhang channel ug mahimong legit ang imuhang channel. Ang sulod ni ini ang imuhang Google AdSense PIN. Ang Google AdSense PIN maunay imong i-insert dito sa imong Google AdSense, imong ibutang aron ma-verify ang imong address nga dili ka dami, dili ka bots, dili ka robots or unsa pa ka diha nga bot. So I hope nga basta okay kay ni siya. Dayon lipay kaayo ko kay nadawat na ako ni karong adlaw, walay kabutangan sa akong kalipay. Thank you Lord for the blessings nga naka-receive na ko ani. And so far I have $50 in my Google AdSense, and then i-target pa nako $100 para makuha nako ang sweldo. Kanus ug unsa ka dugay aya nako na receive ni. Actually ang akong channel na monetize siya atong September pa to siya kapin 28 or 29 or something like that. Dayon gitigaan ko dayon na-reach na ko ang threshold nga $10. Pagka abot og $10 ga-mail sila nako Google AdSense PIN. And then abta na lang og December na bothered nako kay wala pa maabot, hangtod na lang December pagka kuan ko balik-balik sa post office wala lang gihapon kay daghang mga reasons dahil posible wala maabot or posible na misplace. So ang akong gibuhat, nag-search ko sa YouTube ug unsaon pag-request og PIN, ikaduhang PIN. So tigaan day kag 2 or 3 request sa Google AdSense nga ilang ihatag sa imuha aron maka-request ka. Pag human ana sila laing procedure nga i-email sa imuha aron pag-verify sa imuhang PIN. So ikaduha na nako ni nga request ko atong January 8 o gipadal-an ko nila dayon balik-balik ko sa post office until such time gikan sa January 8 naabot siya sa kuha January 23. So sakto-sakto gyud 3 weeks, 2 to 3 weeks. So ingon na aya naabot. So guys, katong wala pa maabdan sa ilang Google AdSense PIN, ayaw mo ka balaka, ayaw mo ka guol kay mo abot ra na siya. Moadto mo sa kuan ug wala pa kay maabot ang inyong Google AdSense PIN, request na pod mo ikaduha. Ayaw undangi ug ayaw ka guol, maabot ra lagi na. Di ay tuod atong hisgutan pod ang kaning sa ma-expire ang imong Google AdSense kung Google imuhang
ads sa YouTube. Kung dili nimo na ma-verify ang imong channel within 4 months, automatic ang ads ana mawala. Dayon pag mawala na, balik na pug kag apply. So inana ka simple. So importante kaayo ning Google AdSense pin. Lipaya gyud ako karong adlaw eh. So ang akong buhaton ani na ay pamaagi unsaon pagsulod. Akong basahon na Google AdSense, your Google AdSense personal identification number or PIN. Step 1, go to Google AdSense. Go to Google AdSense. Number 2, click the gear icon, kapitong gear icon, and then select payments. Ika 3, in the left navigation bar, click account information, then click verify address. And then step 4, enter your PIN as it appears on the right and click submit PIN. So mo ni ang ako ang itsura. So ana, itsura sa Google AdSense PIN. Ana. Okay. Naay tulo ka higayon nga insert nimong Google PIN. Kung masayop gani ka, so automatic default na ning imong kuan. Wala na kay ingon ani. Dapat insert nimo na siya sakto nimo pag-type, ayaw pagkasayop kay kung masayop ka impas. I think maorman siguro kung unsay may tabuan ni akong channel, unsay update ani mag-update ra pud unya ako, and then kung ganahan mo ani nga video nga akong gibuhat karon, actually nagkalisod-lisod ko gama ani. Naglibog ko unsaon, naglibog gyud ko. Ganahan mo ani nga video, please like, subscribe to my channel. Thank you. Bye-bye.